Jordan Magulinay. Igon sa man mo na si Jordan. Partner, sir. Imong partner. Pila may edad ni Jordan? 28. 28. years old. Okay. Ngano man unsa may nahitabo ni Jordan nganong naaman siya sa SPMC? Ano niya pag uli na niya na-discuss siya. Nabaltaan ako pagkabuntag na siya sa ospital. Asa nga ospital? Sa Lakaron. Okay. Karon, Nag-refer siya diri sa SPMC kay di man makaya kay. Di naman siya kakuan sakit man kay ang likod. so refer siya sa SPMC. Unsa man day diagnosis nganong gi-forward man siya sa SPMC? Spinal cord, sir. Spinal cord. Bali ang iyong spinal cord. Ay crack, sir. Kinala siya og extensionan. Operasyon eh. Karong Friday ang kuan operasyon. Mao ba? Kinahanglan makumpleto siya karong adlaw. Makumpleto siya. Unsa may kumpletohon karong adlaw, Ang Genevieve? stainless. I see. Asa man ang imong kuan diha mga Para requisition be? 132,000. Ang imong kinahanglan. Yes, sir. Pero sa pharmacy man gud siya mapalit, sir. Mm-mm. Sa medical supply niya. Ama siyang gilingap, sir. Dili pwede, sir. Kaya dili pa mi taga diri, Di mo taga Davao. I see. Nya ang katupong sa Occidental, close man sila, sir. Mm. Sila, sir. Block sa adlaw lang duty. Ay, stilan. O mga kuan man atong Occidental nga katong hinabang, dili pud full. Expedite pa lang daan ang mga requirements siguro murag dilatar nagsamot. Pila na mo kaadlaw sa SPMC? Kuan na. 1 week o 3 days. 1 week o 3 days. Nya, kumusta man karon imong partner dito? Dito, sir, naglubog. Naglubog? Di na sa kalihok? Asa man dapita ang kanang di malihok niya sa taas sa ubos? Sa ubos diri half. Gikan diri patay na. Kanirang ulog, duha ka kamot. Taon sa nya ikaw rin Hindi siya kalingkod. Di siya kalingkod, higda lang siya. Uy, maghigda siya, sakit po. Sakit gay permit ang likod. Taon sa Ngut daw kayo niya. ngut kayo? Oh, siyempre, kay bukog mo ko na, spinal eh. Pastila, no? Unsa man yung pagkadisgrasya haday Genevieve, siya lang, self-accident ni siya? Accident lang, sir. Kay gabi, Kay kuan man gud tulan ulan-ulan, dadakin siguro siya. Kay ang dalan dira kay mag kuan Liko-liko man na. sa talagutong dapit. Liko-liko man na das talagutong. Magkakasama si Genevieve Dacumos, okay? Naayang bana karon sa SPMC. Operahanan karon magkakasamang Biyernes. Apa nagkinahanglan sila magkakasama og mga medical nga mga panginahanglan para preparasyon sa procedure sa operasyon ni kabat og 132,000. Tama ba nino? Okay? Ang ilang magkakasamang total nga kinini ang palitunon nga mga kinahanglanon sa orto nga doktor para mopahigayon sa operasyon. Pilay kwarta nimo diha? Lagi sir mga batong to kong gangan ron padulong pa diri Napud mi kanang sa dugo okay na Okay na. Na nagdonate naman to kung kuan ugangan sa Red Cross okay na ang dugo sa blood. Sa kuan na lang lagi ko lang sa stainless Stainless. o Pastilan. brad niya. Ala, so ni aka karon kay gusto ka mga yugtabang. Sige. Kasama Genevieve ang iyong atong mga viewers diya karon. Basin og na sila dihay sobra-sobra nga mga grasya. Labi ng pinansyal. Basing na sila matabang sa ato. Sige na. Panayog tabang na sa kamera dayo. Nabuntag sa tanan sa mga naminaw. Mga ilakog gamayng tabang basta kanang manuktok da ko sa yung maluluyon nga kasing-kasing sa piso-piso lang na kay kinahanglan na namo diri sa hospital matag adlaw. Kisa may nagbantay sa inyong anak karon? Nasa konggangan, sir. Nasa imong ugangan? Asa man imong ugangan? Sa San Roque. Pila edad sa inyong anak? 5. Yan sa maingon sa bata. Silig panawag. Ha? Silig panawag. Ngita si papa. Sa mga. Yung sabi tubag di mo. Hindi na ako nga muli rami. Nagpatambal rami sa Davao. Ay, ginoo ko taon. Problema. Atong tabangan ni mga kasama. Ang atong GCash account number 0917 545 4712. Nakapangana siya ni Michelle Miral Galve, ang atong in charge bagakasama sa atong RMN Foundation. Kinsa manggod banga kasama ay magtinabangay kita ra magid in town. Di ba? Mas maayo man gyud banga kasama nga kitay mutabang nungka nga kitay pagatabangan. Okay?
Ang ato baga kasamang GCash account para ngadto kang Genevieve Dacumos, no? Nga dunay bana nga na disgrasya na karon sa SPMC, operahanan unta karong Biyernes, pero baga kasama dunay mga medical nga mga panginahanglan para baga kasama stainless panalitan para ngadto sa ihang bana nga itaod kini sa ortho, doktor, sa ipagayon unya baga kasama nga operasyon, pero mahal-mahal ang kantidad. Niabot ngadto sa 132,000 baga kasama ang kantidad.